sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. May buntag sa tanan, sudalaygon ang Dios sa matag-usa nato ka kinabuhi na diin naanapoy lain na pod nga higayon na diin kita maminaw sa pulong sa Ginoo. Ug karon aduna koy pangutana sa matag-usa na diin, sa matag adlaw unsa ang imuhang gipangbuhat diri sa kalibutan? Makaingon ta sa tong kaugalingon na diin aduna tay daghan kayong gibuhat diri sa kalibutan. Kita nanarbaho para na atay sweldo. Naningkamot ta aron aduna tay makaon sa lamisa. So daghan kayo tang mahuna-unaan regarding diri sa kalibutan na diin ang tao nangita or nagbuhat siya og mga butang niining kalibutan na para adunay satisfaction sa iyang kaugalingon. Apan ang pulong sa Ginoo na atong pagisgutan karon makita diri sa Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 1 hantod sa 3. Balikon nako. Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 1 hantod sa 3. Again, balikon nako.
Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 1 hantod sa 3, naingon ang pulong sa Ginoo. Kini ang mga pulong sa maalam, anak ni David ug hari sa Jerusalem. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan miingon siya. Sa tibuok mong kinabuhi, magtrabaho ug maghago ka apan unsa may makuha mo niini. Dalaygon ang pulong sa Ginoo, magampo ta. Labing kamahanag silambahon ng mga Dios, ikaw tuburan sa gugma ug kaluoy Ginoo. Salamat Ginoo na diin ikaw Ginoo naghatag og lain na pud nga time nga kami mga paminaw sa imong nga pulong Ginoo. Og Lord, salamat Ginoo na diin taliwala sa among mga gikinahanglan Ginoo. Ikaw Ginoo naga-provide, ikaw Ginoo naga paabot Ginoo sa matag usa namo ka kinabuhi. And even Ginoo karon nga kabuntagon, nagaampo ako Ginoo nandiin imong ablihan ang among kasing-kasing ug sa labutan Ginoo, nandiin ang imong pulong Ginoo, among matisok ug amo kining ikinabuhi sumala sa imong mga kabuton diri sa mga kinabuhi o Dios. Og Lord, even Ginoo, ako Ginoo nandiin ubos sa tanan nimong mga alagad. Gamita lamang ako Ginoo nga tigpamaba sa imong nga pulong Ginoo. Nandiin kining imong pulong Ginoo akong mapaabot sa akong kaigsuunan, dili pinaagi sa akong kaugalingon, kundi pinaagi sa imong giya diri sa akong kinabuhi Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon atong buhi nga Dios. So kining libro sa Ecclesiastes, gisulat kini siya ni King Solomon. Nadiin kining si King Solomon is anak kini siya ni David. Ug unya si King Solomon gitawag na siya ang pinakamaalamon nga tawo nga gisgutan diri sa Biblia. And even wealth, katigayunan naa niya, power, gahom naa niya. Naa niya tanan apan niingon siya sa iyang kaugalingon na diin bisan pag maangko nako ang tanan, hawang ang akong kinabuhi. Or kulang ang akong kinabuhi. Kay bisan pag naangko niya ang tanan, adunay kulang sa iyang nga kinabuhi. That's why diri sa chapter 1, verse 103, naingon siya na diin kawang ug walay kapuslanan ang tanan. Miingon siya, sa tibuok mong kinabuhi, magtrabaho ug maghago ka, apan unsa may makuha mo niini. So atong makita dira na diin, even si King Solomon, nag-ingon siya na diin, bisan pag naangko nako ang tanan, mabasa nato siya diri sa Kapitulo 2, versikulo 10, nag-ingon na diin, naangkon ko ang tanan nga akong nagustuhan ug wala ko hikawi ang akong kaugalingon sa kalipay. Magpagarbo ako sa tanan nga akong nabuhat ug kini ang akong ganti. So it means pinaagi sa iyang pagpaningkamot, pinaagi sa iyang kaugalingon, naangkon niya ang tanan. Tungod kay wise man siya, maalamon man siya, mo nang iyang naangkon ang tanan. Ug unya diri sa Kapitulo 2, versikulo 17, nag-iingon na diin, busa gikasilagan ko ang kinabuhi, kay kini naghatag lamag kasamok kanako. So it means, diri sa versikulo 10, sa Kapitulo 2, na diin, naglipay siya sa iyang naangkon or nadawat niya. Ug unya, nagpasigarbo pa siya, pinaagi sa iyang kaugalingon. Ug unya, diri sa 17, nagingon siya na diin, gikasilagan na niya ang kinabuhi. Ngano mang iyang gikasilagan ang kinabuhi? Or sa iyang kaugalingon, ngano niingon man siya sa iyang kaugalingon na diin, akong gikasilagan ang kinabuhi kay ngano man. So nagingon siya diri na diin, gikasilagan ko ang kinabuhi kay kini naghatag lamang kasamok kanako. So it means ang kinabuhi naghatag lamang og kasamok sa kinabuhi ni King Solomon. Ug unya nagingon diri sa ubos na diin, wala kini kapuslanan sama ra ako sa nagdakop og
hangin. So it means kung mudakop tag hangin, in literal way, dili gina natong madakpan ang hangin. In other words, kining atong kinabuhi, walay kapuslanan og naay kulang. Unsa ka ang kulang sa kinabuhi? Or nganong niingon man si King Solomon na diin kulang ang iyang kinabuhi or hawang ang kinabuhi niya. And even kita isip sa present day karon, bisan pag moingon ta na diin naningkamot ta niining kalibutan na, naglakaw ta, nanarbaho ta, nagkayod ta kung unsa ang atuang panginabuhian sa atong kinabuhi. Apan adunay kulang sa atong kinabuhi. Bisan pag moingon ta nga naatay mga success, naatay mga naabot sa kinabuhi, apan adunay kulang niana. Unsa man ang kulang? Or atong ipasabot na diin, akong ipasabot na diin, bisan pagdaghan kag mga naabot sa mga kinabuhi, apan adunay kulang sa imong nga kinabuhi. So unsa ka ang kulang sa imong kinabuhi or nga nang gitawag man na siyag adunay empty or hawang ang atoang kinabuhi. So nagingon si Apostol Paul diri sa Roma sa Roma 8:20 nagiingon na diin kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang Nayong diri sa Roma kapitulo 8 bersikulo 20 na diin kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabulahan dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini kundi tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini nagpabilin ang paglaom. So atong makita dira na diin naay katuyuan ang Dios. So it means mingon tag natay hanging or hawang atong kinabuhi. Kay ngano hawang man atong kinabuhi? Unang-una, ang meaning sa kinabuhi. Kung wala ang Ginoo sa kinabuhi sa tao, meaningless ang kinabuhi sa tao. That's why ang Dios nagbuhat og tao. Unsa man ang purpose nganong nagbuhat man ang Dios og tao. Unang-una, nagbuhat ang Dios og tao in Genesis, si Adan, sa pag-take good care sa mga binuhat sa Ginoo. Ikaduha, na diin ang tao mo acknowledge, mo simba, mo daig na adunay Dios og siya ang nagbuhat sa tao. Na diin atong makita diri na diin if wala ang Dios sa atong nga kinabuhi. That's why mag-ingon ta sa atong kaugalingon na diin hawang ang kinabuhi sa tao. That's why kung atong i-go through ang atong kinabuhi before, sa time nga wala pa tay relasyon sa Ginoo, sa time nga wala pa ta nakailas sa Ginoo, syempre, lahi ang imuhang gikinahanglan. Lahi ang imuhang gisik. Lahi ang imong gipangita. Yes, dili man malikayan na diin maningkamot ang tao ni ining kalibutan na. Apan, if walay relasyon sa Ginoo, dili masatisfy ang tao. Dili kompleto ang tao. Kaya nga naman, wala man si Kristo sa ihang kinabuhi. That's why nag-ingon si Apostol Paul na gitugutan sa Dios na diin inani ang mahitabo. Tungod kay ang tao gibuhat sa Dios adunay tulo ka aspect. Una, natay gitawag og physical nga aspect. Ikaduha, kining gitawag nato spiritual, and physical, spiritual, and kining gitawag nato diri sa ato ang emotional. So diri sa physical is mo na siya ang mubuhat kung unsa ang kaubuton sa Ginoo, mubuhat kung unsa man ang dapat natong buhaton. Mo na siya ang ato ang physical. Diri sa spiritual is mo na siya ang mo communicate diha sa Ginoo.
muharong diha sa Ginoo. Na diin sa time kung wala pa tay relasyon sa Ginoo, dili ta maka-communicate sa Ginoo kay wala pa man ang spiritual aspect or kanang gitawag na tuog wala pa ni conceive ang Holy Spirit sa ato nga kasing-kasing, sa ato nga kinabuhi. That's why empty ang tao. Ug unya diri sa emotion or kanang gitawag na to og kining soul or kining gitawag na to kalag. Sumunon siya ang pinakasukaranan sa atong nga emosyon nga mo feel ta og mga pagbati nga masakitan, pagbati nga mahigugma, pagbati kung bisan unsa ang pagbati diri sa kalibutan. Tungod kay mao ni siya ang mo-grab sa atong nga emosyon or mao ni siya ang ato ang nga emosyon. Ug unya, true ni ini bisan pag gitawag na tog ang tao bisan pag naglakaw diri sa kalibutan nga diha sa presensya sa Ginoo, if wala si Kristo, na lang siya ay duha ka aspect. Physical o kining emotional nga aspect. Apan wala siya ay spiritual nga aspect. Kaya nga naman, mabatunan na to ang kining spiritual nga aspect sa time nga ang tao mo confess, mo surrender sa Ginoo, mo paduol sa Ginoo, ug unya yang dawaton si Kristo, isip nga mangluluwas siya nga kinabuhi. That's why na diin ang tao dili siya masatisfy kung unsa iyang gikinahanglan kung wala si Kristo sa iyang kinabuhi. Usahay moingon ta na diin nanginahanglan ko niining mga butanga. Una, kining hangin, nanginahanglan tag hangin. Ikaduha, pagkaon, nanginahanglan tag pagkaon diri sa kalibutan. Ug unya, daghan pa tag gikinahanglan diri sa kalibutan. And even kanang gitawag na tog wants and needs. Lahi ang wants ug lahi sana siya ang needs. Tungod kay ang wants imuha ng kagustuhan, apan ang needs is mao na siya ang imong gikinahanglan sa matag adlaw. That's why na diin ang tao mahimong hawang. Mao nang niingon si King Solomon na diin hawang ang kinabuhi sa tao or kulang ang kinabuhi sa tao kung wala si Kristo sa iyang kinabuhi. Kung wala ang Dios sa iyang kinabuhi, ang kinabuhi sa tao is hawang. Kulang ang kinabuhi sa tao. Kaya nga naman, ato makita diri na diin sa time nga gitawag na tog wala pa jud ta tinud-anay nga ni-commit diha sa Ginoo. Ang atong kinabuhi is kulang. Nga naman, ang imuhang gipangita is kanalang mga basic nga needs na imong gikinahanglan niining kalibutan na apan labaw sa tanan wala gikinahanglan nimo kung kinsa man ang tuburan sa kinabuhi sa tao. That's why atong makita diri sa kalibutan na diin adunay daghan kay mga tao na ningkamot nangita para sa pagsatisfy sa gikinahanglan sa ilahang kinabuhi or sa ilahang kagustuhan sa ilang kaugalingon, apan wala nila gipangita kung kinsa ang tuburan sa kinabuhi. Wala nila gipangita kung kinsa magyud or unsa magyud pasabot ni ining kinabuhi nato. Tungod kay mutuotag sa dili, ang tao naatay gitawag og time limit. Naalay limitasyon ang atong kinabuhi. Wala ta kabalo na diin basin unya karon or bisan ako, makaingon ko sa akong kaugalingon, basin after ani, sa akong pag-istorya, is kuhaon ko sa Ginoo, or depende sa mga aspect na diin, wala ta nasayod sa atong kinabuhi, kanus-alan ni siya taman. Tapos, ang importante diri na diin, if kuhaon sa Ginoo ang imong kinabuhi, sure ba ka, napadulong ka, sa tag-iya sa imong kinabuhi. Ang subo pamalandungon ni ining kalibutan na diin ang tao na busy pagbuhat kung unsa man ang ilahang gikinahanglan sa matag adlaw, kung unsa man ang mga gipangbuhat nining kalibutan na apan
Wala sila na busy sa tag-iya sa ato nga kinabuhi. Sa tag-iya sa kinabuhi sa tao. Tungod kay ang kining ato ang kinabuhi, hinulaman-laman ni siya nato diha sa Ginoo. Apan sa time nga gi-entrust sa Ginoo kini nga kinabuhi sa ato from the beginning, ang tao gitagaan og free will to choose bad, to choose evil. Naay kagustuhan ang tao sa pagpili kung unsa ang ihang gustong pilion. Apan buot ipasabot sa Ginoo na diin ikaw mo acknowledge nga adunay Dios ug imo ha siyang i-acknowledge ug imo siyang papuy-on sa imong nga kinabuhi. Imo ha siyang pangitaon. That's why nagingon sa Isaiah 55 verse 6 na diin samtang makaplagan pa nato ang Ginoo, pangitaa siya. So samtang aduna pay higayon nga mosangpit ta diha sa Ginoo. Yes, di nato malikayan makabuhat gitag mga kining atong gikinahanglan sa matag adlaw apan pinaagi ni ining mga butanga. Still pa ba nga atong gisik ang Ginoo? That's why nagingon diha sa Mateo, seek ye first the kingdom of God, and all these things, ang tanan natong gikinahanglan ni ining kalibutan na, if will na sa Ginoo, is kabubuto na siya sa Ginoo, ihatag na sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang gusto lang sa Ginoo is mupaduol ka kaniya, muserbisyo ka kaniya nga tinud-anay ug adunay tinuod nga kasing-kasing sa pag-alagad kaniya. Tungod kay kanang tanan nga imong gidesire sa mga kinabuhi, idugang lamang na siya, pakapin lamang na siya na ang Dios mupanalangin kanimo. That's why nagingon diha sa Mateo, sa Salmo na diin ihatag nato ang tibuok natong pagigugma diha sa Ginoo. Ug makita sa Ginoo kung unsa ang sulod sa tong kasing-kasing, kung unsa ang mga desire nato sa tong kasing-kasing, ug siya magatugot nga maghatag ni ana. Ug kung kabubuto na siya sa Ginoo. So atong makita dira na diin if wala ang Ginoo sa tong kinabuhi, useless ang kinabuhi sa tao. Useless ang kinabuhi sa tao. Sama lamang ta sa mananap na diin after sa kinabuhi sa mananap, walay kapaingnan. Apan gusto sa Ginoo na diin ang tao manginahanglan sa Ginoo. Ang tao mopaduol diha sa Ginoo. That's why niingon si King Solomon na diin iyang gikasilagan ang kinabuhi. Kay nga naman, gikasilagan niya ang kinabuhi na diin wala pa tinud-anay nga nakailas sa Ginoo. Wala pa nakakita sa Ginoo. Di man literal nga atong makita ang Ginoo diri sa ato ang mga kalimutaw, apan pinaagi sa mga ipangbuhat sa Ginoo. Pinaagi sa mga gipangpakita nga mga milagro sa Ginoo. And even diha sa mga kinabuhi, makita na nimo ang grasya sa Ginoo. Bisan sa sayong kabuntagon, makita nimo ang kaayo sa Ginoo sa mga kinabuhi. Tungod kay nakamantaba ka, naa kay hangin nga imong giginanhawa, naa kay pagkaon nga makaon nimo, ug himsog pa ang imuhang lawas. Kana siya, kaayo na siya sa Ginoo. Ug kana siya nga gipakita sa Ginoo, kana sapat na sakto na diin, maingon ka sa mong kaugalingon, nga I need God sa akong nga kinabuhi. Na diin, useless ang akong kinabuhi kung wala ka Ginoo. Useless ang kinabuhi sa tao if wala ang Dios nagapuyo sa kinabuhi sa tao. Tungod kay kung wala ang Dios, along the way, sa time nga kita, mga tubang na ta diha sa Ginoo, again, naatay
pakigharong diha sa Ginoo. Ug unya, basin ang imong paingnan dili diha sa kamot sa Ginoo. Adto hinuon sa kalaglagan nga magitakda nga para unta ni Satan. That's why maingon ta na diin ang tao pwede siyang mabuhi diri sa kalibutan pinaagi lamang sa iyang kaugalingon. Mabuhi siya pinaagi lamang sa iyang kaugalingon apan kung buot na tong huna-unaon ang tao, kung wala pa ang tabang sa tao, dili mabuhi ang tao diri sa kalibutan kung wala ang Ginoo sa iyang kinabuhi. That's why ang Dios ato ang gikinahanglan sa matag adlaw. So naingon siya diri sa yun siya sa versikulo 3 na diin, sa tibuok mong kinabuhi, magtrabaho ug maghago ka, apan unsa may makuha mo niini. So ato makita diri na diin, bisan pag unsaon na to pagpaningkamot ni ining kalibutan na, dili ka masatisfy sa imong kaugalingon kung wala si Kristo, kung wala ang Ginoo sa mga kinabuhi. Kaya nga naman, magsigi man kag kanang long, magsigi kag pangita tungod kay ang tinuod nga satisfaction sa kasing-kasing sa tao nga maoy makapuno or makahulip ang Ginoo ra gyud wala nailain pa. That's why gidisenyo or gidesign si Ginoo na diin every nga matag tawo niining kalibutan na nangita or nagtuo gayud siya og Dios. Bisan pag unsa na siya nga klase nga Dios iyang alagaran kay mao man iyang nasabtan. Kana siya gidesign sa Ginoo ang kasing-kasing sa tao nga diin naglong sa iyang nga creator. It means naglong ang kasing-kasing sa tao sa iyang magbubuhat. Apan subo pa malandungon tungod kay usahay dili tinuod nga magbubuhat ang giduol sa tao. Ang Biblia nagiingon na diin only Christ can save us. Si Jesucristo lamang ang tuburan nga ang tao makabaton og kaluwasan. Tungod kay again, dili complete ang imong kinabuhi kung wala si Kristo sa imong nga kinabuhi. Yes, makaingon ta na diin bisan pag ang mga Kristohanon dili siya matawag na tog kompleto kay nga naman usahay walay pagkaon. Usahay na ay mga problema. Apan dili pasabot ni ana nga mao na siya ang kompleto. Kun dili ang gipasabot sa pulong sa Ginoo na diin nahimong complete ka spiritually. Ang Biblia wala nagpasabot nga more on physical aspect but more on spiritual aspect. Na diin ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magawa sa baba sa Dios. So it means ang tao dili mabuhi kung wala ang Dios. Tungod kay ang Dios mao ang pulong. Ug siya ang atong gikinahanglan sa matag adlaw. Ug unya, pinaagi sa paglong, pinaagi sa emptiness, pinaagi aning hawang nato nga kinabuhi. Ang gikinahanglan sa tao. Atong mabasa diri sa John. Juan City. Juan City bersikulo 37. Naingon ang pulong sa Ginoo. Ang katapusang adlaw sa kasauluhan mao ang labing importante. Sa maong adlaw mibarog si Jesus ug miingon
sa kusog nga tingog. Paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko sila. So it means tungod kay haw ang nato or natay kanang kulang sa atong nga kinabuhi. Maka-fulfill niya na mao ra gihapon si Kristo. Si Kristo lang ang atong gikinahanglan sa matag adlaw. That's why kanang kanta nga sa matag adlaw gusto ko nga kauban ka, sa matag lakaw sa tanang buhaton ko gusto ko nga kauban ka. That's why kana siya nga kanta nag-refer na diin bisan pag maningkamot ka ni ining kalibutan na, bisan pag unsa ang buhaton nimo ining kalibutan na, if wala ang tabang sa Ginoo, dili ka magmalampuson. Ug kung wala ang Ginoo sa imong mga kinabuhi, ikaw ang pinakamaluluoy nga tawo ni ining kalibutan. If wala si Kristo sa imong kinabuhi, sa kinalasan, mga tubang ta sa Ginoo, itambog ta ngadto sa kalayo sa impierno. That's why nadiin ang atong gikinahanglan sa atong kinabuhi mao ang Ginoo. Unsaon man nato pagdawat ang Ginoo? Unsaon man to, unsa may timailhan nga nanata diha sa presensya sa Ginoo or nanatay kasiguruduhan nga na si Kristo sa atong kinabuhi. Unang-una, makita na siya diha sa imong pagtuo. Pinaagi sa imong pagtuo ang tawo nga luwas. Kita na luwas pinaagi sa atong pagtuo. Ug unya, adunay bunga. Adunay bunga diha sa ato ang mga action. Tungod kay na naman kay kaluwasan. Ug nanantay kaluwasan, makita sa imuhang bunga nga giluwas ka sa Ginoo. What I mean, diin bisan pag unsa ang atong gikinahanglan ining kalibutan na, unsa ang atong gipangita nining kalibutan na, magdepende ta always diha sa Ginoo. Na diin, Lord, without you, I am nothing. That's why miingon si King David sa time nga nanasiyas mga dili maayong butang or dili maayong posisyon sa iyang kinabuhi. Ingon siya nga, Lord, dili ko magmalampuson kung wala ka sa akong nga kinabuhi. Ato magita dira na diin ang tao nang hinahanglan og Dios sa iyang kinabuhi. Nanginahanglan ang tao og Ginoo sa iyang kinabuhi. So ang Ginoo naa always nagpaabot ang ato alang buhaton is to confess. Ningon siya sa 1 John 1:9, atong i-confess ang atong mga sala ug ang Ginoo magapasaylo kanato. Ug ningon diha sa Acts 16:31 na diin tuohi ang Ginoo aron ikaw, ako, kitang tanan maluwas. Na diin pinaagi ni ining tanan maluwas ang tao, dili pinaagi sa tong own nga pagpaningkamot, dili sa tong dili sa ato ang kaugalingon, kundi pinaagi sa grasya ug kaluoy sa Ginoo. Ephesians 2:8. That's why ang tao dili mahimong mauswagon tungod kay wala man siya'y tinud-anay nga relasyon sa Ginoo. That's why niingon si King David na diin naangko na nako ang tanan naa niining kalibutan na. Apan meaningless ang kinabuhi kung wala si Kristo siya nga kinabuhi. That's why ningon diri na diin without God, there is no truth or meaning of life.
kung wala ang Ginoo, walay kamatuoran ug walay meaning ang atong kinabuhi. That's why nanginahanglan ta Ginoo sa atong nga kinabuhi. Sa matag adlaw, siya lamang nga tuwang i-acknowledge nga diin without Him, we are nothing. Dalaygon ang pulong sa Ginoo mag-ampo ta. Labing gamahanag silimbaho namo na Dios, ikaw tuburan sa gugma ug kaluoy Ginoo. Salamat Ginoo na diin ikaw nagpa-remind sa matag usa na diin without you, O God, we are nothing. Ug Lord, na may instances nga kami usahay mag-focus sa mga butang ni ining kalibutan na. Apan Lord, tuguti Ginoo na diin ang imong balaang Espiritu Santo manglihok sa among nga kinabuhi. Na diin ang among gikinahanglan sa matag adlaw, ikaw lamang Ginoo, wala na ilain pa. Na diin useless ang among kinabuhi kung wala ka sulod ni ini. Magunsa man nga maglakaw mi ni ining kalibutan na, kung ang among kalag paingon sa kadautan. Lord, tuguti Ginoo na diin ikaw manglihok. O kining imong pulong Ginoo, matisok sa mong kasing-kasing o gunahuna, na samtang naglakaw kami ni ining danlog ng kalibutan, anaa ka Ginoo. Anaa ka o God, wala nagpabaya, wala nagpasagad sa mga kinabuhi. Salamat Ginoo sa tanan Ginoo. Angayan kang pasidunggan, pasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen. Dalaygon ang pulong sa Ginoo.